Sa unang higayong sulod sa pipila na katuig, mitambong ang tanang miyembro sa MinDA Development Authority Board niadtong Huwebes, Hunyo 27, dinhi sa Dakbayan sa Davao. Unanimous ang gipasa nga resolusyon nga nagpasalamat kang Presidente Ferdinand Marcos Jr sa pagtudlo kang MinDA Development Authority Chairperson ug Secretary Leo Tereso Magno kay matud sa mga gobernador ug sa mga board members maminaw ug makasabot ug maayo mo padagan sa burokrasya sa gobyerno ug dunay kaalam sa internasyonal nga pakiglambigit ang gitudlo nga si Magno ug labaw sa tanan duna kini kasing-kasing alang sa tinuod nga pagpanerbisyo dinhi sa isla sa Mindanao. Sila yun naman is not new to governance, no? Nag-serve siya sa atin sa PBBM and in Iligan and as LTO, Regional Director. At syempre, iba ito kasi ang ka-engage ni Secretary Magno ay ang mga local government units. And then we're happy kasi hindi lang siya nakikinig, talagang partner si Secretary Magno. In fact, bago siya naging MinDA Secretary o MinDA Chair, lahat ng RDC meetings ay pag may chance, talagang nandun si Secretary Magno to feel ano ang meron sa lugar, ano ang mga concerns or mga irritants, kasali na ang threats if any kung meron, and how to, ang pinaka-importante yung direction na how to improve the economic the economic status of that area, paano maging mas mabuhay na mapayapa at produktibo ang mga Bangsamoro, ang IP at Kristiyano sa probinsya ng Cotabato. I'm very excited about this. Dugay nang nabiyaan sa natad sa kalambuan, sa agrikultura, kultura, ug sa sosyo-ekonomiko ng sitwasyon ng Mindanao, ug dugay nang namirwisyo ang mga residente. Ug sumala ni Dinagat Province Governor Nilo Demeri Jr. We wanted Dinagat Islands to be industrialized. That's why we wanted to put up economic zone, put up the tourism economic zone, agriculture economic zone, at the same time value adding because we are mineral reservation. So mo nang among ginatanaw nga we will liberate our people from poverty if we're going to do industrialization. Mo na as RDC chair put sa Caraga, mo nang among vision na we have to do innovation and industrialization to bring Caraga region to a better place. We are even asking legislations, unang-una, wala ganun yung government center. That's why President PBBM is going to give us the 402 government center through Magno. Sila mo yung nag-ayusan na para dili may mahimong squatter nga kami sa among probinsya. Atol sa board member niadtong Hunyo 27, gisgutan ang mga importanteng proyekto alang sa isla sa Mindanao. Sumala ni MinDA Development Authority Chairperson Leo Magno, may pasalig ang administrasyon ni Presidente Marcos nga dili niini pasagdan ang Mindanao. Ang Mindanao puno sa naturales recursos ug ang panaghiusa sa mga lideres dinhi mamahimong mitsa sa tinuod nga kalambuan. Nang hinaut ang katawan sa Mindanao nga ang board members ug ang MinDA magduso sa tinuod nga kalambuan ug mamahimong kamatuoran ang giingong kalambuan alang sa tanang taga Mindanao. Edit Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe!